Lecture 1, ang Ebanghelyo sa Biblia. Ang maayong balita sa Biblia. So una dire, may tuon din siya sa Gospel of the Bible, World Evangelization in Our Days. And unsa man ang imong kahulugan sa Ebanghelyo? Sa English, what is your definition of the gospel? Daghan kayo nga mga meaning, nag-define, kahulugan, mahitungod sa maayong balita o gitawag nato og ebanghelyo. Nay nag-ingon nga kaluwasan, nay nag-ingon nga gugma, naingon nga ang 4 books of the Bible, Mateo, Marcos, Lucas ug John. Aban unsa man gyud ang tinuod nga kahulugan sa gitawag og maayong balita? Mao nang maayo nga mangutana ta sa ato ang kasilinganan, kauban nato sa mga panimalay or kauban nato sa simbahan, kung unsa man gud ang ilahang kahulugan mahitungod sa Biblia, para matanaw nato unsa man gyud kakulangon nato sa kahibalo mahitungod sa ebanghelyo or kaning maayong balita, unsa man gyud ilang nasabtan sa gitawag og gospel, kaning maayong balita. So atong lang tawon dire sa ikaduha nga adunay sayop nga ebanghelyo nga dili tinuod nga ebanghelyo. Kinagkalain-lain man og response. Pero diri nimo makita ang nga lecture 1 unsa gud ang giwali ni Pablo, unsa ang giwali sa mga apostoles and even the early church. Unsa man gud ang ilang nga gi-proclaim, unsa man ang ilang nga gitudlo sa mga katawhan. So ikaduha diri aduna di ay sayop nga ebanghelyo nga dili tinuod nga ebanghelyo. Makita nimo na siya sa Galatians 1:6 ug 9. There is a verse 6, natingala ako nga dali ra ninyong gibiyaan ang nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug nibalik sa laing ebanghelyo. Mao ni ang kahingawan ni Apostle Paul sa mga taga Galatia. Natingala siya, I am astonished. Mao ni ang iyahang gibati, gibiyaan o niadto sa laing ebanghelyo, nibalik sa ilang nga naandan ang lahi nga maayong balita nga ilang nadawat. Ug mao ni ang pagkasubo ni Pablo sa mga taga Galatia. Sa 7, sa pagkatinuod dili ebanghelyo, dayag nga adunay mga tawo nga nagpalibog kaninyo og naninguha sa pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Apan bisan pa kun kami o usa ka manulunda gikan sa langit magsangyo og maayong balita nga lahi sa among giwali kaninyo, hukman siya sa walay katapusan. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon, kun may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Grabe ang gibuy-an ni Pablo, matinunglo siya, hukman siya sa walay katapusan. Bisan sa panahon nato karon, 21st century. Naghan kayo ang mga sayop nga mga pagtulunan nga wala na nagsubay sa pagtulunan sa Biblia. Ug mao ni siya ang responsibilidad nato nga mobalik ta sa right doctrine, sa sakto nga pagtulunan, right track sa ato ang pagkinabuhi, sa ato ang pagpangalaga diha sa Ginoo. Makita nimo nga naay nagclaim nga sila ang appointed son of God. Naanay mga false teachers that claim nga sila ang anak sa Dios. Ug ilahang ito is ang maayong balita nga pinaagi sa maayong buhat. Okay? Daghan kaayo nga mga pagtulunan nga pinaagi sa ilahang simbahan. Mauna ang hanghatag og kaluwasan, mauna ang balita nga maayo kaayo sa ilahang kinabuhi, which is lahi good kaayo sa unsa gud ang naa sa instruction sa Bible, unsa gud ang nahisulat sa Biblia. Munang diri pud sa Korinto 1:3 ug 4, nahadlok ako nga sama nga si Eva nalimbungan sa lipat-lipat sa bitin ang inyong mga hunahuna sa usa ka paagi na hisalaa gikan sa inyong sinsero ug putli nga debosyon kang Kristo. Kay kung may muanha kaninyo og magsangyo og Hesus nga lahi kaysa Hesus nga among giwali, o kung makadawat kamo og lahi nga espiritu gikan sa espiritu nga inyong nadawat o lahi nga ebanghelyo sa among dali ra ninyong giantos. Okay, so kani ang verse sa Korinto 11:3 og 4, apan nahadlok ako. Mao ni ang gibati ni Pablo sa mga Korinto. Diri sa Galatia natingala ako, nabalaka ako.
Diri nahadlok siya nga sama ni Eva malimbungan sa lipat-lipat sa bitin. Kinaan di ay mga nagpahisalaag. They are turning to a different gospel. Kay kung naimuanha, wag sangya og laing Hesus kaysa among giwali, lahi nga espiritu nga dili gikan sa espiritu nga ninyo dawat, dali ra ninyo ning gidawat. Mao ni ang kasingit. So naa ay mga gitawag natog falls, mga bakak na gitawag og mga sayop. Manang magbantay ta. Ato ang lantawon, obserbahan nato ang katilingban, ang environment nato, society nato. What are they teaching? Are they in line with the very word of God? Straight from the scriptures. Kay naay mga gitawag og bata nga Hesus, napagitawag og negro nga Hesus, nana nga mga klase sa mga maayong balita nga ang tao po nito ni salig nga gitawag natong mga ignorante may tungod sa pulong sa Ginoo. So dire sa ikatulong naay tinuod nga ebanghelyo nga giwali ni Pablo. Unsa man ang imong kahulugan sa ebanghelyo? Sa mangyod ang definition may tungod sa ebanghelyo, sa maayong balita. Unsa man ni nga tinuod? The true gospel that Apostle Paul preached. Sa Romans 1:2-4, ang ebanghelyo nga iyang gisaad daan pinaagi sa iyang mga propeta diha sa balaang kasulatan mitungod sa iyang anak nga sa iyang katawhanon kinayang kaliwat ni David. O kinsang pinaagi sa espiritu sa pagkabalaan gipahayag uban ang gahom nga anak sa Dios pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga minatay si Jesucristo nga atong Dios. Mao ni siya ang wali ni Pablo. Okay, daan nang gisaad sa mga propeta sa balaang kasulatan regarding his son who as this human nature was a descendant of David, kaliwat ni David, declared with power to be the Son of God. Kung gibasa kaniya sa Binisaya nga pinulungan, declared to be the Son of God. Mo ni ang giwali, mo ni ang gitudlo ni Pablo. Kani si Jesus, siya namatay, siya gilubong, ug siya nabanhaw. Ug mao ni siya ang message sa maayong balita. Sa message sa maayong balita, mo nga si Jesus namatay, gilubong, nabanhaw. Kasi Jesus, siya ang Mesiyas. Jesus is the Christ through His death and through His resurrection. To be declared with power to be the Son of God by His resurrection from the dead. So, mo na i-prove, mo na i-testify, mo na i-explain ni Apostle Paul. So, sa buhat 17:2-3, ingon sa iyang nabatasan si Pablo yung misulod sa sinuguga. Ug sa tulo ka adlaw nga ipapahulay siya nakiglantugi kanila gikan sa kasulatan nga nagpatinaw ug nagpamatuod nga ang Kristo kinahanglan nga mag-antos ug mabanhaw gikan sa mga patay. Mao ni ang Kristo nag-antos ug mabanhaw gikan sa mga patay. Kining Hesus nga among gimantala kaninyo mao ang Kristo. Okay? So kining Hesus nga gimantala mao ni siya ang Kristo. So this is the message of the gospel. Ang mensahe sa maayong balita, ang kahulugan sa maayong balita na si Jesus namatay siya, antos siya, nabanhaw siya, o siya ang Kristo. Kaiyahang gipakita, iyang giprove nga siya ang Kristo, pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Kita ni mo na diya sa buhat 17:2-3. Kita po ni muna sa mga buhat 18:5. Sa diyang si Silas ug si Timoteo miabot gikan sa Macedonia, si Pablo naghalad sa iyang kaugalingon lamang sa pagwali, nagpamatuod sa mga Hudeo nga si Jesus mao ang Kristo. Nagpamatuod. That is the message of the gospel. Ang mensahe sa maayong balita. Ang pagpamatuod ni Pablo nga si Jesus mao ang Kristo. Nga si Jesus nag-antos, si Jesus gilubuong, siya nabanhaw, He is the Son of God, ug mao na siya ang maayong balita. Nga adunay Mesiyas. Ug kana nga Mesiyas, mao na siya si Kristo. Okay, si Silas, si Timoteo, si Pablo, lang gihalad ilang kaugalingon, proving, testifying from the scriptures that Jesus is the Christ. Ikatulo, mga buhat 18:5. Sa dihang si Silas ug si Timoteo miabot gikan sa Macedonia, si Pablo naghalad sa iyang kaugalingon lamang, nagpamatuod sa mga Hudeo nga si Jesus mao ang Kristo. Ug mao ni siya dako kayong challenge sa kinabuhi sa mga magtotoo.
the challenging part is to really prove. And unsaon man mo pag-prove, you have to go back to the Bible. You have to tell them unsa ang nabuhat ni Jesus, kinsa si Jesus, what Jesus has done on the cross. Nga nag-prove nga siya ang Kristo. Ug mauna siya ang mensahe sa maayong balita nga si Jesus mao ang Kristo. So ikaupat, ang tinuod nga ebanghelyo nga gisangyaw sa apostoles o sa unang simbahan, the early church. Mga buhat 2:36, busa kinahanglan nga ang tibok Israel misaligo niini ang Dios naghimo ni Jesus nga inyong gilansang sa cross nga Ginoo o Kristo. Okay, busa kinahanglan ang tibok Israel makasabot masaligo niini Jesus whom you crucified, both the Lord and He is Christ. Kita ni mo na siya sa buhat 2:36. Managisangyaw sa mga apostoles. There is no other thing nga ilaha pang sa buwag, istorya sa mga katawhan, sa mga Israelita nga si Jesus, siya ang Kristo. He is Lord. Buhat 5:42, adlaw-adlaw sa mga hawanan, sa templo ug sa mga balay ug balay, temple courts and house to house. Wala sila muhunong. Kita ninyo na? Wala sila muhunong sa pagpanudlo o pagmantala sa maayong balita nga si Jesus mao ang Kristo. Mao na ang giwali, mao na ang gitudlo sa mga apostoles o sa unang simbahan, sa early church o sa mga apostoles. Day after day, in the temple courts, house to house, walay hunong, never stop proclaiming the good news. Mao na siya ang maayong balita, the gospel of the Bible. Ang ebanghelyo sa Biblia, si Jesus mao ang Kristo. Buhat 9:22, si Saulong misamot pagkagamahanan og nakapalibog sa mga Hudeyo nga nagpusa pinaagi sa pagpamatuod. O pagpamatuod gihapon nga si Jesus mao ang Kristo. Buhat 9:22, imuha na siyang mabasa diha. Kaning mga bersikulo nga akong gipangbatbat, diri nimo makita unsa ang kalihukan sa mga apostoles. Unsa ang unod sa ilahang mensahe. Unod sa ilahang wali. Adlaw-adlaw, balay-balay, mga sinaguga, walay hunong pagmantala nga si Jesus mao ang Kristo. Pagpamatuod, kipamatudan nila na. Buhat 17 verse 2 ug 3. Ingon sa iyang nabatasan, si Pablo misulod sa sinaguga ug tulod sa tulo ka adlaw nga ipapahulay siya nakiglantugi kanila gikan sa kasulatan. Nga nagpatinaw ug nagpamatuod nga ang Kristo kinahanglan nga magantos ug mabanhaw gikan sa mga patay. Kining Jesus nga akong gimantala kanino mao ang Kristo. Siya miingon. Okay, diha sa buhat 17 si Pablo ipapaw nakiglantugi nagpamatuod nga ang Kristo kinahanglan siya nga magantos. Kinahanglan siya nga mabanhaw. Okay, unya kaning mao ni siya si Kristo. Si Jesus mao ang Kristo. Nag-atos og nabanhaw gikan sa mga patay. So mga buhat dirita sa buhat na pod 18 verse 5. Sa diyang si Silas ug si Timoteo miabot gikan sa Macedonia, si Pablo naghalad sa iyang kaugalingon lamang sa pagwali nga nagpamatuod sa mga Hudeyo nga si Jesus mao ang Kristo. Nganong importante man ni kaayo? Kay bisan ang mga taga-Israel dili mo tuo nga si Jesus siya ang Kristo. Bisan gani sa panahon nato karon, daghan gihapon ang dili mo tuo nga si Jesus siya ang Kristo o Ginoo siya. Mao ni dako kaayo natong responsibilidad. Sama sa giwali ni Pablo sa mga apostoles, ato ang padayunon ag pangpantala sa maayong balita. Mula sa dirita sa buhat 18:24 ug 25, 24 to 28. Sa laing bahin miabot sa Efeso ang usa ka Hudeyo nga gikanlag Apollo nga taga Alejandria. Siya usa ka edukado nga tawo nga adunay bug-os nga kahibalo sa kasulatan. Thorough knowledge of the scripture. Bug-os nga kahibalo. Tawag ngalan niya si Apollo. Edukado. Gitudluan siya sa ngalan sa Ginoo ug nagsulti siya uban ang dakong kadasig ug nagtudlo bahin kang Jesus sa tukma. Bisag ang bautismo ni Juan ang iyahang nahibaloan. We only know the baptism of John. That's the problem. Problema kay na.
Isang edukado siya, bugos ang iya nga kahibalo. Nagsugod siya pagsulti nga maisugon dito sa sinaguga na ay niabot. Si Priscilla ug si Aquila matud pa sa 26 sa buhat sa chapter 18. Ilang gidapit nga to sa ilang ug gipatinaw kaniya ang dalan sa Dios sa hustong paagi. And Apollo, he's very teachable man and a man nga naminaw ni Priscilla ni Aquila. And sa dihang si Apollos buot mo ato sa Akia sa maigsoon midasig kay misulat sa matinon dito aron pakig-abi-abi kay sa pag-abot dako siya tabang ug niadtong mituo sa grasya. Dako siya tabang na kaysa makusog nga paagi iyang gibadlo ang mga Hudeo sa lantugi sa publiko nga nagpamatuod gikan sa mga kasulatan nga si Jesus mao ang Kristo. Manang sa unang Juan 5:1 sa matag usa nga nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo gipanganak sa Dios ug ang tanan nga higugma sa Amahan nahigugma usab sa anak. Si Apollo nakiglantugi siya sa mga Hudeo nga si Jesus mao ang Kristo the moment nga Priscilla and Aquila shared the way of God more adequately. Okay. Manang kung nagtuo ka nga si Jesus mao ang Kristo, sa ingon dia gipanganak ka sa Dios. Makita nimo sa una Juan 5:1. Ikalima na ta, last na ni. Ang rason nganong gisulat ang Biblia. So, abrihan nato ang Biblia sa John 20:31. Apan kini gisulat aron mutuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios ug nga pinaagi sa pagtuo makabuton kamo sa kinabuhi sa iyang ngalan. It is written that you may believe Jesus is the Christ, the Son of God, and by believing you have life in His name. Ug maura gud na ang rason, wala na ilain pa nganong gisulat. Mutuo ka. Kay kung mutuo ka, makabaton ka og kinabuhi sa iyang ngalan. So unsa pa may atong buhaton karon? Di na ta maglangan pa. Mao na ang pagmantala, pagpamatuod na si Jesus mao ang Kristo ug mao na ang kahulugan mo na ang mensahe sa maayong balita. Salamat ug maayong gabi kanatong tanan.